So mga ka-idol, lakaw na punta mga ka-idol, mayang buntag, panibagong araw at panibagong vlog mga ka-idol. So mga ka-idol, mula kami mga ka-idol, manguha mi ka ng kawayan, layo among atuan ron sa Ilaya. So kauban si kuan, Nonoy. Si Sulin. Iya pun dikatakan itiyon na itiyon naman dahil bata. Iya kag bata. So mulargan ta mga ka-idol. Tara, Mga ka-idol, let's go. Naamong dala mga ka-idol raw. Naisundang lagar raw na pulpisi para pangikot sa among kanya. Itakog sundang. Alright. So, mulargan na yung mga ka-idol. Makita ka na kita kay ka. So idol, punta ngayon tayo sa kuyanan mga idol. Ako ba na mga ka-idol sa'yo may mukha mga ka-idol. Let's go. Alright. Right, let's go mga ka-idol. So, salamat kayo sa pamahaw ni Kuya G na diya ilang balayo. Kaya kining balaya kang jig-jig wala sila diri ron kay tuwa sila sa manukan. So, Koy, ato na may Koy. Oh. Wapo kay lugar din mga ka-idol, Bugnaw. Peaceful ba? Mingaw. Alright. Palong na noon. Alright. Alright, ito naman. Marami mga idol. Ayan po kanina yung posibilidad. Sa puglubot pagkataan eh. Yung mga idol. Dahil na mga idol. Dagan na ito mga idol. Ang dagan mga idol, zero. Zero gadagan ang motor. Kaya siguro, ang mga idol, dili na ni mo andar mga idol. Perimeter mga idol. Makikita natin mga idol. So, what's up mga idol? Andito na sa kilid mga idol. Morning mga idol, kung may buntag pod. Punta ko na mga idol. So, ito, abang-abang na mga idol. Sama namin idol si Boy Bugwak. Ito si Boy Bugwak. Bugwak. Boy Busro, tinis mama. Baka daw kay baka oh. Oh, Lamiyawin. Ang pangalan mo? Boy Bugwak. shout out sa tanan mga solid na suporta sa kanako. Daghang salamat sa mga tanang suporta. Ang material ha? Ada rin. Angat mga idol. Ah, kanay. Kayo balin, balin. Kay angat, wan, angaton. Angat mga idol. Angat na kayo mo. Boy Bugwak. Ay! Get out! Ano kayo? Nanay o, nanay. Oh. Bundag nay. Nanay. Nangahoy si nanay, nangahoy. Boy Bugwak. Dito na mga sabat ako. Natakaroon diri sa Maria Cristina. Kay diri ta nang nanukad, natulog kay sa ilang kakuya